Petsa 15 na, humana ang Petsa de Peligro. Apan maupay pagdawat sa sweldo, tingbayad na pod. Okay lang mga kapuso, basta bills are paid. Atong gipangutana ang pipila ka Dabawenyo kung anak ka sila pwedeng maabot sa kantidad nga anaa sa ilang pitaka karon. Ani ang ilang tubag? Murag kuan lang yun, sir. Pauli lang yun, sir. Samo ah. Sa lasang rin yung ikuto pag pitakar, sir. Murag hubas-hubas na yun. Diri lang, tuyok-tuyok lang, sir. Sa banda, ma'am. Masahe. Ilan day ang unod sa mong pitaka, ma'am? Gamay ra kayo, sir. Igo-igo lang. Tawagan sa imong friends, ma'am, o nga tagaan yung kwarta. Mga higala, panglibreg Boracay. Sa mga Boracay, siguro malabo pa kayo. Kay gamay ramang siya. Sakto lang siya, pangdigos. Pauli sa amo ah. Pauli lang sa inyo, ha? Saan tayo, ma'am, sa Boracay? Ala, dili pa wala pa yung sweldo. Sweldo. Pero kung naisweldo, pwede na. Dili pa gyapon. Dali pa gyapon. Dire lang Davao, sir. Asa ba na sa Davao? Dire lang sa Davao. Sa pangkiruan lang. Wala kay kwan. Wala kayo kwarta. Wala. Pero pag sweldo, pwede na sa... Japan. Dako sa sweldo, oy. Pila tayo mong sweldo, ma'am? Nila like mati lang ana. Gamay ra man sulod sa kumpitaka. Sa ano ra siguro, dirara sa Rojas ni. Ano siya? Ikaw ng Boracay. Uy, Diyos ko, 500 ra akong kwarta. Wala ko'y kwarta karon Ay, niya. kwarta. So, asa lang ka pwede makadto? Ambot lagi sad ko asa mapadpad karon. Okay. Dabaw-dabaw lang gyapon. Dabaw-dabaw lang usa siguro. Sa banda, sir. Basta sa safe nga lugar, nara dires dool. Sa sulod mo ka man kaya. Gawas na yun sa Davao, sir. Zamboanga, Palawan. Di kaabot. Di gani kaabot Cagayan. Murag kutob na digos ug tagom ning kwartaha.